nindot kaayo tan-awon ang place labi na og makapuyo ka dring lugara. Hasta nindot ta makahuna-huna jud kag kuan kanang makapaminsar ka og maayo. Nya makahinumdum ka sa imong mga kautangan. Ay char, bitaw ay nindot gid diri magdit-dit ug bana ba kay kuan kaayo ang palibot kanang nindot gid siya lami pod kaayo di magsugba-sugba, tapos magkilaw, tapos uban ang imong pamilya nga nga naamoy time sa pagbanding, di ba? Tanawa kaayos-kaayos sa kuan ba, palibot. Labi na naa kay kuan diri balay-balay gamay para istambayanan kung naamoy kanang time nga magbakwasyon mo naamoy kapuy-an, di ba? Yun lang. Thank you for watching.